Kasakit. Diba? Nisaad ka nga ako lang imong higugmaon. Nisaad ka nga ako lang imong unungan hangtod sa kamatayon. Apan imo namanuan, ako nga gitalikdan. Wala na ba ako'y bili kanimo og kapuslanan? Nga kining akong kasing-kasing, gipugsan mo man sa kagulanan. Nisaad ka, diba? Nga dili na ikaw mulingi pasalain. Kay ako ra daw ang sa imong kasing-kasing nga nagpabilin. Apan imo akong gibakakan, kay aduna naman di ay kay lain. Sakit pamation, nga ang tanantang panumpa nahanaw na sa dayon. Kay imo nang gibudhian ang binuhat nga kanimo nagmatinud-anon. Oo, nitulo akong mga luha, kay dili ko gusto nga ikaw mawala. Pero ang gugmata parang bula, nga sakalit lang sa usa ka pamilok, dili ko na ikaw makita. Ang tanan natong panumpa o pagsalig, pagkaanugon, kay kitang duha wala man magkadayon. Kasakit o pagbakho mo'y akong naangkon. Buhi na lang natong handumanan ang kaagi sa atong kagahapon. Buot kong